Panagbangga sa usa ka pribado nga auto ngadto sa gikasugat ni ini nga motorsiklo sa may unang Mandawi-Mactan Bridge nakuhaan sa CCTV. Ania ang report. Sa kuha sa CCTV, makita nga hinay ra ang dagan sa mga sakyanan nga misubay sa First Mactan-Mandawi Bridge apan pag-abot sa may dulgong bahin sa bridge, habig sa dakbayan sa Lapu-Lapu, kalit lang mibalhin og lane ang usa ka pribadong auto ug dayong dasmag ngadto sa kasugat ni ini nga motorsiklo. Samtang gideklarar nga dead on arrival sa Tambalanan ang nagmaneho sa motorsiklo nga si Joselito Diaz Patalingho. Samtang luwas ra ang nagmaneho sa auto nga si John Mark Argabio, taga Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Luwas raw usab ang taxi driver ug ang mga pasahero ni ini nga mo'y nagsunod sa nabangga ang motorsiklo. Ang angkas nga si Jay Anunsaon gikatahong anaa sa kritikal nga kahimtang. Matod sa Lapu-Lapu City Police, napaubos na nila sa liquor test ang nagmaneho sa auto ug nagpositibo kini. Sa kaming gi-inquire sa fiscal office o pwede na pagpalilan sa kanang drunk driving law. Matuloy na gano'n ng katuway. Possible, mariglo nila. Atong i-advise ng investigator on case na possible ato gatong siyang Thailand o drunk driving law. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.